Puwas kong speaker, oy. Sure ko ba, buto gining tingog, pero unya na ko ni Pandaron. Ambog sa ako nila, Jikoy. Dito na ko Pandaron, kaya para kita din nila ba kung unsa katibay na kong speaker. Kayo, taas kay bay. Wow! Hindi siga-siga. Hindi ko si Jikoy, ano. Di kailan, kaya may ko kanya ko yung mayroon. Perminti juga abal ron kay banga kay ka. Mga bro, may go bitaw kanya karon, bokol nyo ka. Di. Di kailan. Banga. Alokin ako. Orda mo likay sa buwang, oy, pero duha pa lang, napalang ko kauban mo labay, may ganiyara ka na igulid. Game good si Jib Jib Udgoy. Kung labay to nga unta ta. Pasagira to, ibatong yung kuya, pero okay naman eh, basta nalay PC, mabalik-balik lang sa Konsanilas, okay na. Mas nindot jud goy nga nagi Jib Jib goy murag boring man jud kayo. Kita ran duha oh. Boring ay sini. Ay. Panas dip-dip di oh. Jeb, pala na Jeb, enter na. Uy, tay Jib dula ta. Uy, tama, nari mo diri, ha? Puta nila tini Jeb. Kaya po ni mo. Dula ta. Nari mo diri. Kapay ka di ka Labay to, madular, oy. labay to nga. Di ka madular, oy. Kapay Sige, ka. wala. Kapay sa kong balay. Ano man? Eh, ako sa nipakita kuya kung bagong palit ng speaker. Uy. Ano na uy? Asa na rin Tanawa palit ko na? na. Anong palit na? Sa kuhan, tapos, ano ba? Ako na nabi. Ay mo ha. Binuang, kaya ay kunin mo bago. Kunin palit, mahal kayo palit ani. Sige na Jib, amigo bitaw to. Binuang, naman like amigo day. Ihatag din ako ng speaker. Yabag naman siguro ka. Bitaw, ipatesting po ng speaker mo sa mga phone kung si tingo ka na. Okay, panuog lang ako sa inyo. Okay ra, pero dili ihatag. Oy, grabe na po ka, oy. Nindot nagtingog Jib. Kung pila palitin mo na. Ay, kuhan, tag 450 raman eh. 450. Asa po lagi kag kwarta be? Ay, saba ko, hindi ka, may kakuya good. May kupit ba, kanakalaog mo sa speaker gabiin, oh. Wala ka Jib, nangilabot ka sa kuya. Patay jud ka to, mangulata ba ya gyud to? Ay, masaba niya. Okay, patuga ganin ino. Ito na ipatugtog ba kung dula ka diri. Kay Mingaw, ka diri sa Manggano. Sige daw, ako daw ipatestingan daw na Jib. Sige daw be. Sige na sa. Wow, man ay. Isa Gusto ba mo ka pandar na. Paguna ni. Ang una ni Jib. Ang una ni. Jib, rawa ko ako. Yan may kabalo. Daraw. Tang raw. Day oh. The Bluetooth device is ready to pair. Mo ni tingog ni Jib. Uy. What man ini? Ha, inuang lubat. Ay, dili. Gandar oy. Gandar kanina. Anahon siga may nang blue. Dili to ni pa sounds. Ano man? Dili no cellphone. Tara, to ploko rin yun niyo. Awa. The Bluetooth device is ready to pair. Siti ka no, suga palandaan. Tanawar ko na, oh. Wow! Suya kayo mo, no? Buta na Jib oy, mura mag Christmas light. Baya ano is gwapo siguro nagkanta ba? Paandara na ganay no. Sige pa mo kagbalik-balik sige nambog. Ulat sa gudra. Tanawa, oh. Parang laro lagi ako. Tanawa, tungtong ako, ha? Tulog mo to? Sa man kantahan na oy. Gisipon man na. Sa mga intro, bagay ulat pa na. Bulo mo nagkanta rin. Tawa kami na, ha? Sa naman tao na Jib. Yatay man ang speakeran na ay bungi mo din ang speakeran na. Wala na kalintura na ba kalintura na. Para ka, gwapo kini tugtog dito. Pagpapano. Guba na guba. Gwapo kini pagkatugtog dito, ah. Grabe. Oh, tiglain ang tingog ko. Basta man oy buak man nagalingan. Basag klaro kayo basag. Klaro na iuli na nito. Tay mo mulakaw ta. Klaro na mis speaker mo. Sa man bungi. Naghinamo bog pa niya. Wala day. Guba. Daot, wey. Okay sa kaninyo, be. Ato dito sa kuwan mo. Iuli na to ni. Ilad ko. Ani ba? Gwapo. Magkari tugtog kanina ba? Patay ko kuya ni.